Si Maria gitawag og bulahan sa tanang mga babae or sa tanang katawhan. Si Jesus naghisgot sad siya dinhi og bulahan. Bulahan sila kung hikaplagan niya nga andam. Sige, lingay mong tupad ingna, bulahan ka. Nabulahan ka karon. Oh, na siya. Sa atong pinulungan ana, swerte ka. Pero sa kang Kristo, dili ni swerte-swerte ang pagsuod og langit. Kinahanglan gyud natong himuag desisyon, ug unsa may desisyon, ato gyong hulaton siya kanunay nga mobalik, nga moabot, mobalik, moabot sa atong kinabuhi. Nya unsa may pamaagi sa iyang pag-abot? Ang pinakasiguro gyud nga moabot siya, iya gitang patyon. Ang atong kamatayon maunay pag-abot sa Ginoo isip atong tawag na to og amo or agalon. Kay inig-abot niya, inig kamatay na nato, mahimo na siyang maghuhukom. Karon nga buhi pa ta, unsa man siya? Manluluwas. Pero inig kamatay na nato, ang iya ng pagpakita, maghuhukom niya. Iya tang hukman sumala sa atong binuhatan. Kung andam ta, siguro tang hukman padung sa langit. Og di ta andam, perti na tong impiernoha. Unsa may makapahimo natong dili andam? Ang sala. Matod pa sa unang pagbasa, ang sala misulod sa kalibutan tungod sa pagsupil sa usa ka tawo. Kinsa man tong tawhana ang unang nisupil? Si Satanas kakaron. Di man to tao si Satanas, anghel man to. Si Adan og si Eva mao to'y unang gihimo nya. Pagsupak nila sa Ginoo tungod kay nagpatintal sila ni Satanas nga maoy mag sigig tintal nato padung sa impierno. Pagsunod nilang Satanas, tungod kay una man tong sala sa tao, nahimo siyang gitawag og original sin. Mutakod na siya sa matag tao nga matawo sa kalibutan. Muna kanang imong tupad, wa pa gani na gipanganak, duna na nay sala. Ingna na imong tupad, ingna, sad-an na kang daan. Na, sad-an na ka. Di ka kalikay ana, sad-an kita. Pero matod pa ni San Pablo, ang sala nga nagikan sa pagsupil sa usa ka tawo, gibawi sad sa dako kayong grasya tungod sa pagkamasinugtanon sa usa ka tawo nga ginganlan og kinsa man? Si Jesus. Nya sama nga si Adan kuyog niya si Eva. Nya si Eva sad mo'y unang misanong sa awhag sa yawa nga mukaon atong kahoy, bungas kahoy nga gidili. Si Jesus sad kuyog sad niya si Maria. Si Maria sad mo'y unang misanong nga matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Amo na kani si Maria ug si Jesus, mao sad ni sila si ang bag-ong Eva ug Adan, pulos mga masinugtanon. Nya kinsa kuno tong mo gamit sa grasya ni Kristo, malimpyo ang iyang sala. Mao na ni ron ang atong mga sakramento, gihatag ni Jesus paglimpyo ni sa atong sala. Pero ang requirement ni Kristo para makagamit, maka-avail ta sa iyang grasya, kinahanglan tang magpaabot niya kanunay. Ini kakaadlawon, kinsa inyong gipaabot nga moabot? Kamo ba? Ginoo? Ah, bantay ha. Unya inig ka mga alas 8 buntag hangtod sa alas 5 sa hapon, kinsa inyong gipaabot nga moabot? O, og negosyante ka, basig imong customer. Og nagtrabaho ka, basig ang tigsweldo ninyo. Ana, og pare, basig nagpaabot sa kolekta o sa mamalit og slot. Ana. Basig ang atong gipaabot dili ang Ginoo ba? Kamong mga ginikanan, kinsa may inyong gipaabot nga moabot sa inyong kinabuhi kada adlaw? Basig ang inyo ra sang mga anak. Nya masuko dayon mo di moabot, inyo dayong pangitaon, magyaw-yaw dayon mo. Kamong mga asawa, kinsa may inyong gipaabot nga moabot? Basig ang inyo ra sang bana. Nya mga bana ang gipaabot ra sang moabot. Kinsa man? Ang asawa ra sad. Kamong mga nanagan sa politika karon sa barangay elections, kinsa may inyong gipaabot nga moabot? Ang botante. Oh, ang mga supporters. Ana, kaya nga masag magrally mo diha, magpulong-pulong mo, wagi mo tambong. Nya, basig na sipyata. Ang pari, kinsa man say gipaabot nga moabot? Ang madre. Nya, ang madre ang sige paabot, ang pari ra sad. Basig nasipya ta ba, wa na ta magpaabot og Ginoo. Mo na magpaabot ta. Nya ikaduha, magpaabot nga andam. Matod pa ni Kristo, inig abot gidayon sa agalon, naa dayon mo nga moabli sa pultahan. Inig tuktok niya, abli dayon, dili magunya-unya. Pero karon tuktokon mo, palit mo og slot. Abli dayon pitakan, palit dayon slot. Ano ba, di magunya-unya? Unya na lang, unya na lang. Sige, kinsa ninyo din eh nga inig tuktok sa Ginoo, palit dayon? Eh, taas ang kamot. Ah, doon na ini pataas o sa kabuok. Kamong uban, mga buangon mo. Kusog kita ng unya-unya, basta Ginoo na. Pero og parte gani og kanang atong personal nga gusto, inig action gyud gana, tira dayon. Ah, tanawa ng mga manag-uyab, inig ganab, tukhang dayon. Di gyud ka unya-unya, pero ang Ginoo gani mo hangyo, unya na, unya na. Kana ding nagpuyo-puyo, ingong Ginoo, sige mo nagtuktok ang Ginoo, pakasal na mo, pakasal na mo. Unya na, Lord, unya na, Lord, unya na, Lord. Ana, higugmaan ang imong kaaway, gituktok na kas Ginoo na dugay-dugay na mong wa magtingog anang imong igsuon. Kuan na na, higugmaan na na. Unya na, Lord, di pa ko andam, Lord. Kapatyonon pa ko ning panuway dako. Ako lang sa ning huwaton mo. Hupay-hupay ni akong gibati. Uy, ikaw asawa, ngano nakigbuwag ka na imong bana, pasayloan na nagkapituan kapito. Anong gakigbuwag man ka ana? Unya na, Lord, di makaya, Lord, di makaya. Wa pa mo biya siyang kabit, unya na lang. Ay pagsig unya-unya, nigtuktok, abli dayon. Ana. Nabitay ni paambit nato dinhi, ni text nako. Ingon siya, "Father, na ako'y nangutang nako nga ako na gid ni siyang gipresyor kay kinahanglanon masad akong kwarta, pero pagkabati gid nako sa imong wali, Pader, nga kana dayong magpahuwam ta, dili na day ta maningil og bayad." Iya kunong gidesisyonan na di na niya paninglon. Niya pag text ko nog usab, iya kunong giingnan, ay, ayaw, ayaw na lang naghuna-huna aday kay ako na nang ihatag nimo, porti kunong pasalamat kay duha gud kabuk masakiton iyang giatiman di ay atong kuana ba. Niya nisaad lang yapon nga o ba kwarta ko, ako ra nang bayaran, pero siya kuno nga niingon nga dili ko na na paninglon, mura jud kuno siya giibtag tunok, nindot kuno kayo iyang gibati. Ah, testingin ninyo kanang nanghuwam ninyo, ing na di na lang na nako paninglon. Ah, malipay dayon ka. Ano, mura mamugway reaksyon. Mo lagi to siya, lipay kayo kay kinasing-kasing man ang iyang kon, gituktok man siya sa Ginoo. Nasa laing ni text nako, "Father, kining akong parents, strikto kay ni sila. Di ni sila gusto nga magkuyog-kuyog ko sa akong uyab nga kamirang duha." Babae man ni siya. Nya di sad siya gusto, Father, nga ang akong uyab magsugat-sugat mi ari gyud sa balay papamisitahon kay strikto lagi kay protektahan gyud. Pero di man kuno kasakop ang iyang ginikanan, magsugat man sila. Adto man sila dito sa Hagunoyan. Dili ana bang mga chicken-chicken na ng kuan ba? Ikan siya sa trabaho, sugat sila dito. Ana, nya uli siya sa ila, siya rang usa, pero tinukhangay na sila dito. Ana, nya ang iyang uyab, mamisita sad niya, kunuhay. Nya naapagkuyog iniglakaw nila, pero human na sila tinukhangay. Mo kuno na ilang ilang gibuhat. Nya ingon siya, "Nakabati ko nimo, Pader ba, nga niingon ka nga kana di ay premarital sex dako day kay nang sala. Mi desisyon gyud ko ron, Pader, nga di na gyud ko mousab anang kuana. Pagkanindot des gihimo sa akong ginikanan nga gibawalan gyud ko ana kay makapalangit gid ning ilang sugo." Nya abi nimo, Pader, paghagad sa akong uyab nga magkita na sad mi, nya akong giingnan di nako wan agyud ni text, Pader, porti na kong hilak. Kutob ra di siya didto sa pagsugat-sugat namo. Physical ra gid kaayo ang iyang gi kuan niya. Karon, Pader," ingon siya, "lipay kay ko, murag na feel nako nga limpyo kayo ko." Ah, nindota, no? Unsa man mo, mura man og naguol. Laina ninyo og batasan. Nalipay na gani na, guol na noon mo. Kana bang musunod kas Ginoo ba, inig tuktok niya sunod dayon, lipay kay tana. Mura ta nag-ibtag tunok, mura sa taghawasan og kabugat sa tong kinabuhi kung moingon na ta, "Sige Lord, musunod na ko nimo." Salamat sa nisunod sa Ginoo og nipalit na tog slots. Tanawa, di ba? I-update mo ang atong halin sa Holy Pads. Ang total niabot nag 82,266 slots. Oh, pakpak. Dinhi sa ato 56,899 nya ang dito sa atong steering committee, ang mga charismatic, pinanguluhan nilang Sister Fe Barino, naka kuan sad sila, naka-raise pod sila mga 25,367 slots. Amo na may total og 82,266. 17,734 na lang ka slots ang nahibilin, tag 100 pesos per slot. Karon ra ni kutob nga November 7. Unya ang ato sang 30 slot challenge related aning Holy Pads ni abot sa 801 ka 30 slot challenge or tag 3,000 ka ang amount sa slot. Nya sa ato sang CTO, kaning special slot na Christ Transforming Union, para ni sa akong umaabot nga birthday, kung makaabot pa, ipanghatag tanis mga kabos, nahalina na pud tag 787 ka slots. Ah, pakpaksad, may na lang na. Sa ginagmay na agi ni tubag. Niya sa 60 slot challenge related ani or 6,000 pesos per challenge na nasa tayo nadawat nga 3 3 60 slot challenge. Oh, pakpak na sad. Salamat kayo. Nya ni-increase na sad ang atong DSAP. As of yesterday, nakadawat na taog 89 ka slots na ang atong halin. Oh, 51 slots na lang ang nahibilin. Yes, pakpak. Ah, mga buotan kay ning mga uban. Nya, ang namalit ani, mga simple nga mga tao. Dili kadtong mga nailhan nako nga mga dagko kayo mga Bahandi nga kaila-ila pod nato. Ang namalit ani mga yanong mga tao. Ana ba? Depende lang inig tuktok sa Ginoo kinsa dayoy mo tubag. Nya naa na sad tay 65 ka actual cash investment nya, 24 ang dili, wala pa marimit nganhi nato. Ato lang ning iampo nga walay mga kakulian, ilag yung marimit. Naka-partial na po ta diha og 24 million. Siguro mga basig mga di matapos akong birthday, human na nig bayad nato diha, no? Ura mamong og di mo moapil aning di sa pagampo na lang sad mo diha eh. Tag 500,000 gud ni siya, pero naa gyud, aw, nganong di man ninyo ihatag dinhi? Nasa iniingon nga, "Father, pwede installment, tag 30,000 lang kada buwan." Nako, murag dugay-dugay ginang mahuman. Kaning i-reserve na lang na para unya sa actual na nga katong columbary nga columbary units o investment magyapon na tag naman tay presyo ana nga tag 30,000 sa pre-selling, 40 o 50,000, mga tulo tingali ka o pa na ma-final ha, pero posibleng ingon ana. Mao na nay atong gitawag og kita ng tanan nga maka-afford afford ni ana. Nganong gibuhat man ni nato? Mao sad ni ang tuktok sa Ginoo sa akong kasing-kasing isip inyong pare nga mao ni buhata para sa kaayuhan sa simbahan, makapahimo nig daghang mga proyekto, mas makapalambo sa pagtuo, makapalambo pagyud sa atong mga facilities sa simbahan. Mao na, mga igsuon, ang Ginoo niingon, ang sala nihatag og kamatayon og kalaglagan, apan ang grasya mihatag og dagko kaayong mga kaayuhan og kabalaan sa kinabuhi. Ang requirement lang Dios Ginoo, pagtukaw kamo, panganda mo kanunay, expect my return anytime, 24/7. Nya inig tuktok niya, abli dayon, ayaw pahuwata siya kay mubiya ra sa nang Ginoo, kay di na siya gusto nga maglangay-langay tag welcome niya. Inig tuktok, abli dayon. Pasabot inig inspire niya sa atong kaugalingon, buhata dayon ug madawat sa dayon nato ang kalipay nga Dios nun. Manindog ta, mga buotang sulugoon sa Ginoo.